Hello guys, magmukbang ko. Magmukbang ko. Unsa tawag ini ay kuan tawag ini fried chicken, tapos kanon na puti, Arabic na kanon. Ganahan ko ini kuan kanang gi blender na kanang kuan munggos, tapos suka. Mga anta guys, pawats ako ang video ha. Salamat. Nalimutan din akong limonsito. Limonsito dito. Ganahan ko limonsito. Aslam kayo makana may suka. Kinamot lang ba? Tulog pa akong amo. Nag-online class akong alaga. Kaya hinahinay lang. Hinahinay lang o istorya. Pawats mo sa akong vlog ay sa Facebook lang, wala ko kanang kuang YouTube. Dito video na ako gina tanga ako sa kuan Facebook lang. Rot na ako memory, wala na. Full na po siya. Munggos ng blender. Pagkaon sa mga Arabo. Ilahaman yung ginakuam. Ginabutang sa ilang pagkaon ni butang. Natawagin yung tinapay. Yun na tinapay lang nila. Napo dito video sa akong igsuon na kanang YouTube niya. Kuan Proud Bisaya. Usay dito na niya ginabutang akong video. Fried chicken. Tapos puti na kanang gidukot na ako kay kailangan kong dukot. Dukot. Luto ko kanon pa mga 2 days na kaya kulay kanon karon na pugo ng kanon. Taod matanak among babae kay 1:31 karon sa oras na 12:20 na dire Saudi. Sa Pinas alas 6, alas 5 nata o alas 4. Hours lang. Ito 5 minutes ay 5 seconds. Nadugay ko og trabaho kay naman. Ikan kay kog customer sa akong online. Kung ano nabentahan ko og itlog. Unom ka pieces. Unom ka 3. Tapos unahan ako na siya. Tapos kuan peanut butter. Unahan gyapon siya kuan
pulo kagagmay. Medium lang siya na size. Medium na size, tapos isa ka dako, big size. Tapos ko, mag-watch mo po sa ako ang kuan ha. Supportay ako ang online business. Online ginagmay. Pautang ba na ako? Ulingawan ako diri. Kana lang jud akong kalingawan diri ay. Kalingawan ako diri. Sa pila ka tuig na ako diri, 6 years. Sa akong amang. Mag-7 na ako. Wala na akong kalingawan. Online. Online business. Kalingawan sa mga buyer na ako, mga OFW na po ko'y buyer po taga Pinas, mga ex-abroad. Sige na guys, bye na. 6 na siya. Salamat. Watch mo sa ako ang kuan ha. Facebook lang ko, FB page lang akong gihimo, kuan tawagin ni Kadama Vlog. May mga video gamay pa akong video, bago lang ko lang himo to, isang adlaw lang ko naghimo. Tapos hinayan ko lang og kanang kuan tawagin, hinayan ko lang og butang. Kalingawan lang gud guys eh. Mingo kay dira ako lang iso. Pagtulog ang tanan. Kaya tulog tanan. Man ko trabaho, kaon. Video.